Hello, good morning everyone. Live tayo so nabalik na tas buhol no. Share sa nako atong live. Kamusta mga igso, i-share sa nato. Hallelujah. Again, mabungahong kabuntagon o sa kabag-ong adlaw na pod mga igsuon nga gitugot sa labawng makagagahom. First blessing in the morning, kaning libreng gininhawa nga iyang gihatag kanato. So, kabalo naman mga igsuon nga in these previous days dito mig Cebu, ang asawa, kung anak kay ningatin mi og convention na mo igsoon, so natin ko, and then that's why wala ta nag-live, pero one time naka-live ko sa hotel dito sa Cebu, kausa rapot no, busy ba no, so karon balik na ta sa atong normal, maya sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa iyang kaayo sa Cebu igsoon, tagbo sa panginahanglan, grabe, panalangin sa Ginoo ba, pabor. Praise the Lord. Enjoy kayo. Protection. Hallelujah. Anyway, ako sa ning ukbo niya ako ang praise the Lord. Watching from Greenstone Mining, Brother Ronald Taer Bueko. Thank you, brother. Thanks for watching. Okay. So, again, usa ka mabungahong adlaw kanatong tanan mga igsoon. Pasensya na nga sa niagi mga adlaw wala ta ka live kay nabisi gyud ta no. Ningaten ta og 16 man to. Pisigami 16 National sa tawag atoy. Yes, basta na convention siya mga igsoon. National Assembly. Okay? So, nagtapok mi dito igsoon from Luzon, Visayas, and Mindanao unya. Ako actually bag-o pa lang ko igsoon, bag-o pa ko sa Pisigami, bag-o pa ko igsoon kay naman ko diha, no? So, ang uban daghan kay natingala, natingala ang uban nga nung kana bitong nako diha nag-umbrella bitaw ko, nagpasilong. So, before ko ning anha da igsoon, grabe nagpray jud ko. Nangayo ko revelation and guidance ni Lord nga anha diha. So, ako nakita nga blessed, okay kayo igsoon. Walay support financially. Walay support igsoon na sponsor no. Walay financial. It's always it's all about walking by faith, na sa walk by faith ta kanunay diha no. Na ako ani unya ako sang usa sa nagustuhan is kana bitawng gi-allow ko nila bitaw to do everything for the ministry, no, like water baptism or unsan day buluhaton igsuon, tugtan ko nila so, okay ra pastor buhata ang tanan unsay leading sa Ginoo nimo, dili ka na mo butan, ako nasilong lang ko no, apan kung naay mga gathering convention like fellowship nga exclusive sa Pisigami, naadyo ko kanunay. So mao na igsuon nga nalipay ko. So first time to na mo ning attend in this previous days sa usa ka convention sa Pisigami, and then nagilumilom ra ko igsoon. Actually nagilumilom ra ko, nagampo ko sa ko, Lord, first time pa din ako unya wa ko'y kaila diri aside sa akong
I mean, gawas lang sa akong mga kauban diri sa Bohol, murag. Okay kayo, kay kailangan ko nila daan. Before pa ko naminyo, kailangan ko nila sa Pisigami, Bohol. Pero diri ginuumraog ka ng ma-OP ko ani. So nagilumilom ra ko igsoon dito. And surprisingly, tungod lagi aning ministry nganing tubag tas tawag sa Ginoo. Wa ko mag-expect, wa ko magtuig suon nga. Daghan man kay kailan na to dito. So nalipay ko, so feel at home kay ko dito igsoon kay daghan ko kailaw ba, no? Lipay sad ko, no? Daghan kay kailaw, daghan followers na to. Praise the Lord from Mindanao. Lain-laing parte sa Mindanao sila magtuongan na ako dito. So salamat, grasya ra gid sa Ginoo tanan nga. So tan-aw na ko mao na gid eh. Istorya mi sa mga asawa, mao na gid nila. So akong salamatan ng Ginoo sa warm welcome. So akong i-shout out ang Pisigami, Luzon, Visayas, and Mindanao. Salamat kayo sa pagdawat namo. Unya salamat sa fellowship, nindot kayo in these previous days. Nindot kayong presence ni Lord. Nindot ang mga message, mga revelation. As in ang pag fellowship bitaw nga dili gyud nimo mabati nga bag-uhan pa ka lahi, nga bag-uhan pa ka or basta something unique. I'm not saying this kay ako ang gipataas, no, but ako nakita nga namuhat ang Ginoo na ang presensya sa Ginoo, na ang gahom sa Ginoo, no. So again, akong i-shout out ang Pisigami, ang mga kauban, ang mga pastors, mga lagad sa Ginoo, no, nga nakig bisug bay tawagan na sa kamatuoran. Nagpagamit sa Ginoo. So salamat sa Ginoo niya. Paborsad, salamat sa mga tao nga gigamit sa Ginoo para sa among family, para sa tanan igsoon. Actually, ang tanan nahulog raman gud kada mga free ba kay naay mga gigamit ang Ginoo, mga tao sa hotel namo, tanan-tanan. So mao na nga usa ka dakong kadaugan ba. Salam. Nag-live ko drive. No, so mao na mga igsoon nga nalipay minguli mi under God's protection, unya malipayon, unya nagbalon og kalinaw nga pinasahi sad nga kalipay nga gihatag sa Ginoo, no. So again, shout out na ko, no, Pisigami, Mindanao, Luzon, and somewhere in Visayas, sa Cebu, Pisigami, and Cagayan, Jensan, Pulumulok, akong amigo si nakawali sa Godia Pisigami sa Pulumulok, sa Pastor Ronnie Maratas, together with his wife, no. Kita mi dito. Pulumulok, Davao, tanan napad yun sa somewhere in Bukidnon, napoy somewhere in Leyte, basta lahi-lahi to, Cebu, and of course diri sa Bohol, tanan Luzon, Visayas, and Mindanao. Mabungahong adlaw kaninyo, okay? Basa-basa sa tadiri og kuana kay daya po yung nagpa-shoutout. Ang shoutout si shoutout Jackie Peters, watching from United Kingdom, siguro yung USA. Good morning, Sad. Morning, idol. Ay lang nga, idol. Si Lord atong idol. Marvin Ingkol. Okay. So, before we start, Ikson, again, as always, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And kung mahi mo atong i-share atong live for this morning. And thank you kayo, no, sa mga kanunay nagatang sa atong live, mga subscribers, followers, new followers. Welcome kayo mo ani nga page. Ug salamat di atong nagsigi og pa-picture na ko nga walay undang ba nga. Tagom, brother, pastor Elmer Oraga. Okay, sa Pisigami tago may mong gimen. Okay, shout out. Good morning, Pastor James Dumanon from Brother Willard Elemeno. So again, salamat da itong mga sigi og bisanasa ko atong glory to God lang dyan, no? Sa Cebu igsoon, grabing mga daghang kay mga picture ba, no, sa mag-CR ta mangihi di ta kasulod balik ana daghang kayo, no. So salamat day kayo, no, sa inyong presensya nga. Kung anak kaning ko ana gud akong anak murag hing reklamo na bitaw kay kana bitang picture, no, daghan kanya. Daghan kayo every day, every night mga sesyon na ginadaghan kayo mga igsoon ni kagawas. So salamat sa ginalipay ra po for me. Wow, nalipay kay mura bitaw mingo nga masikat ka, famous, no, dili nga nalipay ko kay tungod na ko naila si Lord.
tungod nako sa nailhan ang mga kahibulungang butang sa Ginoo, maybe tungod sa akong kinabuhi, no? So para nako igsoon usa ka dakong kalipay nako nga mailhan ang kagamhanan sa Ginoo, no? Tungod sa akong kinabuhi. And then pag uli pag ginamo igsoon sa yesterday sa Bohol dire sa pier, sa waiting area, wa ko mag-expect nga nami nadungan nga mga grupo sa mga batanon kay nag-appeal daw sila og youth camp sa Cebu. Nga mao to daghan po kay nagpa-picture dito. Nga ana ba, so grabe kamayo ang Ginoo, no? So himaya sa Ginoo. Shout out igsoon Elmar Oraga, God bless you igsoon. Shout out Pastor na minaw ko nimo di ako antike karon. Okay, shout out to Brother Marvin Igcol. Okay? So, grabe. Salamat sa Ginoo. So, akong gi-shout out no again ang atong mga subscribers na uban mag-send og stars, nag-send og stars. Thank you kayo. And himaya sa Ginoo gid ang tanan, no. Shout out na akong Cebu City Jail. This coming Monday murag wala ko kay mo relax ako kay bag-o pa jud ko kabot bagi kag Cebu nya. Tingbo na lang na ako sa anniversary this coming June 9. Okay, June 9, speaker man ko ninyo. Kita tadi po, no? So this coming Monday, wala sa ko kay mag-rest ako, no? Kay 4 days mi sa Cebu. Unya medyo lawas na ba itong puhunan. So manasad ko yung mga nabiyaan diri nga mga buluhaton. So diri sa ako, no? But this coming June 9, kita tadi sa anniversary. Shout out RDC 123 sa Cebu City Jail. Shout out sa nako diha ang Annex. Shout out sa nako diha ang, of course, sila si Brad Aris. Shout out Brad, padayon ra kita, no. And then sila si Brad Mago ug ang iyang asawa nga si Lovely, of course iyang lovely wife, nya Lovely po ingan. Shout out Ma'am Lovely, and of course si Brad Ibang na shout out si Mayor Ayan sa RDC. And shout out sa ni Brad Jao, Mayor man sad ni siya Brad Jao, Brad Kenneth, ug sa manghod ni Brad Jomar nga naa sa maximum 19. And of course, maximum 4, shout out ninyong tanan diha, kita tapuhon-puhon. Ug sa akong team, ug si Pastor J sa Lamputan. Sakto ba ko, Pastor? Kaduha jud mi nakita dito sa among konbensyon sa Cebu kay nasad siya ay amigo or higala nga pastor ba from Surigao. Mao iyang adto-tuon. So shout out Pastor J, usa ni sa hinungdan nga nakapasulod ko sa Cebu City Jail. Salamat Pastor sa kanunay. Akong team sa Living Water Christian Fellowship, shout out ninyong tanan, dili lang muna ako tagsa-tagsaon, madugay ta. Basta akong kauban diha, shout out. Of course, ang mga officer, jail officer and warden sa Cebu City Jail, shout out og salamat sa kanunay higayon nga inyong gihatag kanamo. Nga kami nga mga kriminal ba nga nahimo ng alagad sa Ginoo, inyong gitugutan nga mo deliver og pulong sa Ginoo sa sulod sa silda. Sa una ang i-deliver siya bo, karon nga mong i-deliver pulong na sa Ginoo. Salamat kay no namo sa akong pag-ampo at tanang mga jail officer of Cebu City Jail. God bless. Akong shout out ang tanang mga higala na kos kapulisan sa Luzon, Visayas and Mindanao. Sa Camp Osmeña nakasulod ko diha gyud atong yaging adlaw kauban ni Sir Paul Acosta nga pulis kay naa siya gipirmahan dito sa opisina og nakasulod jud ko Camp Osmeña, Cebu. Shout out tanang kapulisan diha. Og diri sa mua sa barak sa Cebu sa Bohol, shout out ninyong tanan de mga sir and ma'am, daghang kong mga kaila diha. Og sa among station diri sa Clarin, shout out namo among hepe si Police Lieutenant Chief Amado Amba og sa mga maanyag og ambungan nga kapulisan diri nga kanunay sad open mamati sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Mayong buntag Pastor, watching with my wife Jonabi. Okay. From Brother Celso. Shout out ni Brad Celso og sa iyang maanyag nga asawa nga si Jonabi. Mayong buntag sad diha. Shout out nako ang Dawahon Islands, kuha ni siya Southern Leyte, Dawahon. Shout out nako ang ambungan nga abtik dinihugang alagad sa Ginoo diha, si Pastor Marlon Cotamora. Og shout out ni Sister Lilia og ni Brother PD Pinula. Sakto ba ko? Ang tanang kaigsunan nato sa Dawahon, no, shout out no, lanog-lanog ta kanunay diha. Praise the Lord. Og sa tanang mga on duty karon pero nagtan-aw
Salamat kayo, no? So, ang Diyos magapanalangin kaninyo. So, today, ang atong isgutan igsoon, our theme or our topic for this morning is about the calling ng atong tawag sa Ginoo. Sa diyang nitubag tas tawag sa Ginoo unsay may tabo na to, sa diyang ning sunod ta tinud-anay matinud-anon sa Ginoo unsay may tabo na to, unsay atong posibleng magian sa diyang nangalagad tang tinud-anay sa Ginoo, sa diyang nagpagamit ta sa Ginoo kanang all out na ba, no? Nagpagamit ta nga tinud-anay sa Ginoo, nag full time ta, unsay atong magian nata sa ministry, unsay atong magian. So mao na atong topic for this morning. But again, before I pray, I just want to remind everyone, to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, or you can also type at followers, at highlights, at everyone, or kung mahimo atong i-share atong live igsoon, kung maulaw mo mention yung mga higala, i-share ang atong live karon, no? Kay nindot igsoon ipakatag ang pulong sa Ginoo ni maghatag kana tugiya paglaom kinabuhi comfort, maghatag og kalipay nga tinud-anay sa sulod. Amen. So let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your goodness, for this morning, Lord God, another free air, Ginoo, nga imong gitugot ka namo nga nag-enjoy me. The first blessing in the morning is the gift of life. Thank you so much, Lord God. Ang tanan, Ginoo, ang imong gipukaw karong adlaw, Ginoo, usa ni kadakong panalangin, milagro nga imong gihatag ka namo, kay dili tanan nakamata karon, Ginoo. Dunga namo nga nakamata, may daghan sad wala nakamata. So Lord, thank you for the gift of life. Thank you for your mercy that new every morning. Thank you for your grace, for your love. Salamat kay Ginoo. And Lord, this time mamalandong mi sa imong balaang pulong. But before that, Father God, I pray, search our hearts. Susiha mong kasing-kasing, among hunahuna, among pagbati, ang kinasuluran namo, Lord God. Kung naman mi mga nahimo nga wala mi nakabantay, kay tao raman mi Ginoo, nga wala day ka nalipay, pasaylo ami. Limpyuhi kami karon pinagi sa mong balaang dugo, and andama ang panudlanan nga espirituhanon. Aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubu kanamo, Ginoo. Holy Spirit, gi-welcome kanamo. You are our master teacher. Wala mi laing gisaligan, Holy Spirit, ikaw lamang. Tagay mi kaalam nga langit nun. And Lord God, wala mi giisa usab nga pundok, grupo, relihiyon. But we lift up only the name of Jesus Christ. Hallelujah. And Lord God, I pray, i-bless tanang viewers, tanang nagtanaw, mga listeners, bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo, i-bless, Lord God. Tuguti nga, samtang mamati mi sa imong pulong, mabati sad namo imong presensya, imong hikap, imong gahom, imong dihog, ang manifestation sa Holy Spirit among masinati, Lord God. Holy Spirit, again, we welcome you sa among pagabuhaton karon. We invite you, ikaw among special guest, and let your will be done. Thank you, daan sa victory, Lord God, ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo. Salamat, daan sa kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord, and shout out to Brother Kevin C. Olarte, mayang buntag igsoon, and to Pastor Boboy Falsis of Bukidnon. Shout out. Assembly of God man siguro ni Pastor, daghan taga Bukidnon, dito, Cebu. During sa among convention sa Pisigami, daghan kayo taga Bukidnon, Cagayan. So, God bless, Pastor. Okay, let's start. Hallelujah. Praise the Lord. Ipalanog na itong pulong sa Ginoo. Again, share. Ug sa wala pa dahil nakasubscribe sa itong YouTube channel, free to subscribe. Na ang link sa caption nga live, akong naghimo ta YouTube channel igsoon na tungod ni sa mga request sa uban. Kay na ang advantage magud sa YouTube, mas dali i-download, i-save unya, masunod-sunod bitaw ang mga videos sa live na to, mga previous live na to. So akong himo, after this akong i-download ang atuang mga live unya, akong i-upload dito sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Salamat dai, shout out sa tanang subscribers sa atuang YouTube channel sa Mabungahong Kristohanon. Sa page mong Digson is itagaan lang ta diri og 30 days. Automatically after 30 days automatically mag-delete atong live. Sayang ang mensahe sa Ginoo. That is why after this ako na siyang i-download and then akong i-upload sa atong YouTube channel. Okay? So wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe para ma-notify mo sa mga videos nga atong i-upload dito. God bless everyone. Let's start. Hallelujah. Praise the Lord. So, nga to ang text to this morning. Salmo. Okay.
Ingon diri si David igsoon sa Salmo 66 bersikulo 10 tauna. Again, Salmo 66 bersikulo 10 hangtod sa 12. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Gisulayan mo kami, O Dios. Gisulayan mo kami sama sa plata, silver, nga gihimong lunsay, pinagis kalayo. Next, verse 11. Mitugot ka nga malitag kami, ug hitagan mo kami bugat nga mga palasanon. Gipayatak-yatakan mo kami sa among mga kaaway, ug miagi kami sa kalayo ug lunop, apan karon gidala mo kami sa dapit nga luwas sa kakuyaw. Again, akong balikon. Salmo 66, 9 hangtod sa 12. Gisulayan mo kami, O Diyos. Gisulayan mo kami sama sa plata nga gihimong lunsay pinaagi sa kalayo. Mitugot ka nga malitag kami o gihatagan mo kami bugat nga mga palasanon. Gipayatak-yatakan mo kami sa among mga kaaway ug miagi kami sa kalayo ug lunop. Karilit man po tani. Apan karon gidala mo kami sa dapit nga luwas sa kakuyaw. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Shout out to Brother Stewart Rose Ann Huyua. And to Lerny Joy Kanayunan Liasos. Morning, Pastor. Thanks. Another pulong among pamatian. Another pagkaon sa among espiritu. Okay. So, ang Diyos magapanalangin again sa imbalaang pulong. So, nining taknas kabuntagon igsoon. Ning share si David, a man after God's own heart, sa iyahang kasinatian sa dihang ning sunod siya sa Ginoo. Iyahang gipahibalo ka nato igsoon. Ang iyahapong nasulayan sa dihang nagpagamit siya sa Ginoo, sa dihang nasya sa ministry nga gipiyal sa Ginoo. Si David igsoon dili puro hayahay. Amen. Kundili nakasinati siya og mga kalisdanan usab, no? Nakasinati usab siya igsoon og mga pagsulay, pagantos. And of course, nakasinati sa siya breakthrough, milagro, kay bulungang butang nga gihimo sa Ginoo sa iyang ministry, si David. Og ningon siya diri igsoon sa Salmo 66:10. Gisulayan mo kami, O Diyos. Gisulayan mo kami sama sa plata nga gihimong lunsay pinaagi sa kalayo. So, naay word nga gisulayan mo kami. Ako ning balikon igsoon ang pagsulay, ang pagantos, ang paglutos, ang kalisdanan, unsa man diha igsoon, ang mga challenge igsoon, mga battles igsoon, mga lisod nga sitwasyon, maagian gyud na nato, samtang nagpagamit ta sa Ginoo, samtang nangalagad ta sa Ginoo, samtang naata sa ministry kung asa ka gitawag sa Ginoo. Bisan pag natunong ka sa tawag sa Ginoo, bisan pag giposisyon ka diha sa dapit kung asa ka gibutang sa Ginoo, dili jud pwede hayahay ka diha. Dili pwede nga mahayahay ka, dili pwede igsoon nga nagpuyo ka diha nga kana bitaw malinawon. Okay, malinawon dayon. Yes, naay kalinaw, naay blessing, naay breakthrough igsoon, naay pinasahi nga panalangin, pero naay gitawag jud og pagsulay, naay unos, naay kalisdanan, naay kalisod, muagi tag mga lain-laing mga hagit, muagi tag mga grabe nga pagsulay, paglutos, pagantos igsoon. Kaya kung naning balik-balik, dili man sadta masantos kung dili ta ka maumoantos. Amen. So mo na igsoon nga naadyo di ay pagsulay sama sa gitawag og plata nga aron mahimo siyang gitawag og lunsay, muagi gud siya og kalayo. Sama sa bulawan igsoon, muagi kalayo. So ingana ta ang kalayo sakit, init, apan makapalimpyo nato. Amen. So naa gud igsoon, no? Kani pa jung giingon ni David igsoon, gisulayan mo kami. So iya jung intentionally si Lord mingsulay gud nato. Gawas anang consequence, no? Lahi man ang consequence ug pagsulay. Kay ang consequence resulta man sa imong desisyon, no? Nga kay bawo na ka nga di na maayo, but still imong gibuhat. Kabalo na ka nga wala na nauyon sa kabubuton sa Ginoo, wa na align sa word ni Lord, gibuhat nimo. Di na pagsulay tinuyuan man na nimo, no? Given na consequence. So
Apan kani nga verse nga giingon ni David igsoon, kaning word nga nay word siya diri nga gisulayan mo kami. So si Lord mismo nagbuot, okay? Siya mismo nagsulay kanato nga mga alagad sa Ginoo, kanato nga mga ningsunod sa Ginoo, nay pagsulay. No, gisulayan mo kami, o Dios, gisulayan mo kami. Sama sa plata nga gihimong lunsay pinaagi sa kalayo. Kalayo ako ni balik-balik sakit, init, hangat. Nay times igsoon nga dalhon ka sa Ginoo sa ingana nga season. Amen. Dapag ito, verse 11, mitugot ka nga malitag kami. Kita di nagot basta-basta mailad. Pero kaning word nga malitag, mura ni siya nailad. No, mura ni siya og na-deceive kay it's about it's talk about nag-refer ni siya mga igsoon sa deception kay litag man. Ang litag igsoon deception na. Kana bitong laang manilitag. Pero nagingon diri, mitugot ka nga malitag kami. Amen. So, gitugot jud sa Ginoo nga malitag or mailad. Ta na mga times ba? No? Gitugot sa Ginoo mismo, dili ingon nga wa nimo tuyo. Say, nagdanghag ko, no? Gitugot, no? Mitugot ka, no? Kanang word nga mitugot, pagbuot sa Ginoo nga malitag ta. No? Na mga ingana di ay, no? Kuyo, no? Muna kita makurat igsoon. Okay? Mitugot ka nga malitag kami. O gihatagan, no? Siya dyan mismo naghatag. Gihatagan mo kami bugat nga mga palasanon, no? Unsa may gipasan mo ng bugat, imong bana, imong utang, imong mga anak nga nagpabadlong hangtod karon. Unsa man ang mga bugat diha nga gipasan mo, no? Gipasan problema, pag-antos, unsa man na kinsay rason nganong nabugatan ka. Nay panahon igsoon nga gihatagan nita sa Ginoo na dili ingon na nga consequence. Amen. Kasi ingon gibaan na ba kuani or unsam ni wa ba koy mga gihimo nga sayop nga desisyon in these previous days or weeks. Wa ba koy gihimo nga mga butang nga wa nalipay ngino. No. Wa kay nahimo. Ang gihimo nimo kabubuton lang sa Ginoo apan nag-ingon diri gihatagan mo kami bugat nga palasanon. Amen. Naadyo'y mga times, igsoon, mismo si Lord mo hatag. Sulayan ta, tistingan ta, igsoon, pasakitan ta. Verse 12, gipayatak-yatakan mo kami sa among mga kaaway. Nagisgot niyo kaning pagyatak-yatak, igsoon, mga paglutos ni. No, gitamay, gibiay-biay, giyaga-yagaan, igsoon. No, gimarites tag maayo, gimuimuag isyu nga di maayo nga madaot atong dungog, mao ni giyatak-yatak ni. Kaminusan ta. No? Grabe, sa among mga kaaway. No? Gipa, no? Kaning word nga, gipa, yatak-yatakan, it means, gitugot sa Ginoo nga matamak-tamakan ta. Murag, kaminusan ta nila, igsoon. Igsoon, the truth is this. Ingana si Lord usahay. To itugot niya. Ako, experience na ako ni personally nga, itugot sa Ginoo nga mabugal-bugalan ko nila, or something, matamay ta. Apan sa likod ni ini, pakit-on po sa Ginoo. Kung unsaon ta pagpataas at ubangan mismo sa atong mga kaaway. No? Amen, no? Grabe. Gipayatak-yatakan mo kami sa among mga kaaway. Og niagi kami sa kalayo. Mo na mga igsoon, balikon ang kuning gipayatak-yatakan sa kaaway. Kay usahay, basin mo sukol ta ba? Naidyo'y time igsoon nga, ngatong buhaton. Mao lagi ni. Itong buhaton igsoon, wala. Kuha lang ta. Silence. Paubos, pailog. Dawato na to ilang pagtamak-tamak na to sa itong dungog, pagyatak-yatak, pagbugal-bugal. Nga gitawag lang ta nila bisag unsa igsoon. Daghan klase sa mga pulo nga sakit kay ilang gitawag na to, bisan wala ta nang hilabot. No, mao na pagyatak-yatak atong mga katungod, atong dungog, no? Atong dignidad, giyatakan lang nila. Gitugot sa Ginoo. Amen na? Gipayatak-yatakan mo kami. Ug niagi kami sa kalayo ug luno. Grabe na kining pagsulaya, igsoon pag-antos. Kalayo, sakit kay lunop. No? Apa na nindot igsoon. Mao ni siya nga mga season man ni. Kabalo ba mo nga there are seasons for everything? Mao ni mga seasons igsoon ug mao ni moagi ta ani nga season igsoon yatak-yatakan, pakauwawan, magkalisod tanan. Apan ang ending dara, ang ending is this. Mao ni ang ending igsoon nagsabam din eh. Ang ending apan karon, listen carefully, look at me, apan karon gidala mo kami sa dapit nga luwas sa kakuyaw. Tanawa,
Si Lord ang nagtugot, siya ra pud ang mo rescue nato. Yes, moagi ta og kalayo, pero kanang kalayo bisag unsa nakainit di na makaot-ot nato nga mahurotas ka masunog bitaw ta. Yes, moagi ta og lunop, pero kanang lunop di na makalunod ka nato. It means ang tanan kontrolado sa Ginoo. Nasakitan man ka, nahiubos ka na down, grabing pag-antos, pero ang tanan kontrolado sa Ginoo. Amen. Imagine gitugot sa Ginoo nga payatak-yatakan ta, no? Mailag ta, malitag ta. Malitag ba, no? Nabay nalitag di atong kapa. Ni kapa-kapa, no? Nay mga ingana ba? Bitaw nalitag. Fake news. Na scam, nalitag na. Gitugutan sa Ginoo nga malitag ta. Nadriyo, mitugot ka nga malitag kami. Di ba? Usay mareklamo ta, Lord, ngano man eh. Napayuban din, gitagan mo kami bugat nga palasanon. Si Lord mismo, naghatag og bugat nga palasanon. Usay mo question ta. Usay mangutana, Lord, ngano man? No, si Lord kabalo siyang gibuhat. Amen. Bisag di ka ganahan, pero kabalo si Lord siyang gibuhat. Apan ang ending, ang pinakanindot, pinakatamis, o pinakalami dara. Apan karon gidala mo kami sa dapit nga luwas sa kakuyaw. Katong tanan igsoon mga kasakit, mga nahitabo natos tong kinabuhi, gidesign to sa Ginoo di ay. Apan ang ending sa luyo sa mga unos na ay pinasahi nga panalangin nga nibanos. Amen. Imagine apan karon gidala mo kami sa dapit nga luwas. Luwas sa kakuyaw, meaning kanang dapita peaceful. Kanang dapita igsoon dili na ka makuyawan sa imong panginahanglan kay blessed life na. Kanang dapita igsoon imong tanang panginahanglan gitagbo. Kanang dapita naa kay kabayad sa imong utang, or kanang dapita dili na ka mangutang kun dili ikaw na pud ang magpautang. Kanang dapita abundant life. Kanang dapita igsoon mao na ang dapit ng imong tibok pamilya na luwas. Kanang dapita igsoon puno sa protection, maing panglawas, wala na ibalatian murag something nga na bitaw. Nahuman na ang season sa pag-antos. Nahuman na ang season, igsoon nga, nagkalisod ta, nga luoy kita, apan wa ta ni give up, nagpadayon ta sa pagpagamit sa Ginoo. Nagpadayon ta nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang tanan igsoon, mulurang ra. Amen. Iniguman sa season of testing, mga challenge igsoon. No? Unsay gingon dire, apan karon, unsay gingon ni David? Okay? Apan karon, gidala mo kami sa dapit nga luwas sa kakuyaw. Safety! Promised land! Amen? Muhunong rin ang tanan. I remember, igsoon, sa akong testimony, akong i-relate ani. Bago igsoon sa ministry, way back 2012, ning tubag na ko tawag sa Ginoo kay nahadlok man ko isod sa rehabilitation center. Nabuang naman akong utok sa Cebu. So, the moment I responded to God's call, ning tubag ko. And then, loy kay igsoon, walay simbahan, walay balay, walay own property, walay yuta. BIB, tanang pag-BIBI, mga bugal-bugal, pagtamay akong nasinati, every night, every day, magsige kog hilak sa Ginoo. Single, pasad ko ato, ko ko'y sawa. Grabing kalisod, di kayagaan lang ko. Sam na, si Pastor James, oy, ana, gibago ito na siya, kaila ko na, dikadik na sa una, na maligyan, nagsyabu, nang buntis, nagbabay, pero mauban na yung mga anak sa Ginoo, nga na, nagtahirig lang ng bahay nga ilang giabangan, napailang gisimbahan diya, nga gihimong simbahan diya, nga nagabang sila nga, buslot o mag-uwan, magto, grabe yung mga pagtamay, walay kaugalingong balay, nag-abang ra, niya moingon, mugmaunay, tinuod nga alagad sa Ginoo, grabe yung pagtamay. There are so many times nga nag-question ako, Lord, man jud ko gitawag siguro nimo ani. Nag-question ko, nag-doubt na lang ko, nag-doubt ko kadugayan so di na kalikayan kay bag-o pa ko. That time I was 20 plus years old, 28, 29, ana pa bitaw niya. Bag-o pa lang ko sa ministry, nakurat ko sa mga dahunog sa dagkong mga unos ba pagsulay. Ang ako yung puhunan luha ra sige og hilak sa Ginoo, mga yaga-yaga, pagbugal-bugal, grabe. Nga pobre daw, mga anak bitaw, luoy kay mga igsoon. Nagyuday tayo igsoon nga itugot na sa Ginoo. E din mauto, ning abot ang panahon igsoon nga nahuman na nga season. Grabing lisura sa financial, grabing lisura sa tanang grabe lisod as in lisod kaayo. No? Usay god, basta grabe ka lisod pagkaon, maghunahuna pag unsay sudanon, basta grabe. Aban igsoon,
kung ato ni siyang i-reflect ang giingon ni David, no? Gisulayan ta, no? Gisulayan mo kami o Diyos, gisulayan mo kami. Okay? Daghan kayo, no? Gihatagan mo kami bugat nga mga palasanon, unsa may gipastaan nyo diha. Bugat na. Naday mga times nga si Lord yun mismo muhatag. Itugot yun niya ba? Intentionally. Pabugatan gud ta. Payatakan gud ta sa Ginoo, nagipayatak-yatakan mo kami. Nagiinsulto tag maayo mabit atong day mga times sa una nga katong day mga higayon nga nayatakan na jud maayo akong pagkatao ba akong dungog miingon ko sa Ginoo nga Lord. Okay ra ba ni Ginoo nga usa ka semana lang mo undang ko sa pagka-pastor niya? Ini kagabi katong nagdaot na ako tong kulatahon magpurong man ko Ginoo magbunit ko ba niya. Akong siguruduhan Lord nga walay mga membro sa simbahan nga makakita. Akong kulatahon bukbukon og may pero di na ako patyon akong patagmon ba niya. Mangayro ko pasaylo ni mo Lord kani mga tawhana ako ra maning librehon og suyop sa una. Kani mga tawhana wa ni kwarta ako magsigig libre og suyop ani. Karon giingani ra ko nila. Patagmon ko ni. Apan gibadlong ko sa Ginoo. No, so mo na gingon mo patol ka og buang labaw pa kang buang or something ana nadyo na ingana igsoon bitaw. Na yung mga tayo nga pasination ta sa Ginoo gingana mga igsoon no. Shout out to Brother Ryan Galaneda from Germany. So apan kinahanglan ta mo pailo mo paubos mo dawat ta sa tanan in every season. Mao na ni timan ni igsoon in every seasons of our lives. God is with us, Emmanuel. Sa tanan nga mga season sa atong kinabuhi wa ta pasagdi sa Ginoo. Walay season, walay kalisod, walay gubat nga atong masugatan or nasugatan nga naginusara ta. Tanang pangitabo kasama natin ang Diyos. Amen? Ang tanan kontrolado nga nang makaingon mga kabrad. Pastor nga kontrolado. Kaklaro ang kontrolado o tanawa. Miagi kami sa kalayo og lunop. Okay, nagana na. Apan karon gidala kami sa dapit nga luwas sa kakuyaw. No? Niagit kalayo pero wala ta mahurot o kasunog. No? Sa lunod pero wala ta nalunod. Gipaagi tag lunod pero wala ta nalunod. Ang ending apan karon gidala mo kami sa dapit nga luwas meaning girescue ta ni Lord. Girescue ta ni Lord sa kalisod. Girescue ta ni Lord sa mga kuyaw nga sitwasyon. Girescue ta ni Lord sa unsa may mga troubles nato. Girescue ta ni Lord igsoon sa unsa man nga mga klase sa mga pag-antos. Gidala ta sa dapit nga malipayon, malinawon ug layo sa kakuyaw. Meaning dapit igsoon nga full of God's favor and protection. Iyang gitagbo atong tanang panginahanglan, tanan-tanan. So meaning igsoon, kung imo ning ato ning pamalandungan ug maayo ning giingon ni David igsoon, walay unos nga dili mo lurang. Ang tanan dili mo lungtad or dili gina siya ingon nga muhangtod. Mundang gina siya igsoon sa gitawag og season nga gi-prepare ni Lord. No, nay gitawag og appointed time nga muundang ng tanan unya mupuli ang kalinaw, kalipay. Wow. Amen. Kitang tanan nga nasa ministry nangalagad sa Ginoo. Kitang tanan nga nagpagamit sa Ginoo. Kitang tanan nga ning sunod sa Ginoo moagi ta ani. Ug dili ta mo ingon ani igsuon nga kana bitong usahay nga mag-question ta ni Lord or tungod ni kay consequence atong desisyon. No. Si Lord yun mismo intentionally sulayan ta. Okay, unsay gingon dire? Mitugot ka nga malitag kami, no? Itugot yun niya. Nya tagaan ta niya bugat nga mga palasanon and then payatak tugutan niya nga patamak-tamakan, payatak-yatakan ta no sa atong mga kaaway no kaminusan ta. Apan sa kadlaw pakit-o niya nga atong mga kaaway kung unsaon ta pagpataas sa Ginoo. Pareha na mo igsuon. No? Wa ko kay bawo kung unsa na reaksyon sa mga naglutos namo, naggigayaga, nagbugal-bugal. Kay grabe gigayaga makadungog ko sa member sa church nga unsa man ang inyong pastor diha oy mao na diha na mao na sige wali Ginoo wa gali na balay. Walay simbahan, nag-abangra na pay balay, nagtakilid, wala tanan kaluoy na pobre. Mutuo mo na pobre. Ari ta diri mao ni simbahan sakto dagko kana unsa man na. Igsoon grabe hilak ra jud akong response sakit kayo. Naagi day na. Apan sa dihang ningabot ang time nga natapos na. So natapos na ning undang ning lurang na igsoon. Nakapasar na ta ba no? Nahuman na ta og limpyo kay
Ang kada mga unos igsoon pag mulda po na sa tong kinabuhi kay limpyuhan ta sa mas kalayo ba inigawas na to limpyo ta, and the more ta igsoon mo gawas gikan sa unos, the more we become effective as God's instrument. Kay mao mo to naglimpyo na mura tagi kuso-kuso ba kabantay mo ng washing machine, no, kuso-kusohon tag maayo inighuman limpyo ta. Ingan na sa the moment we comes out from the fire igsoon, ka fire like gold man ta bulawan, musidlak ta, mas magamit na ni Lord effectively. Amen. Ingana sad ko, no? Hanto niabot ang time igsoon nga nilurang ng tanang mga unos sa kinabuhi. Nay grasya ang Ginoo na siya gigamit mga tao, nya gitagaan. Ako kami wala man ninamog ang kuntanan. Everything that we have right now comes from the Lord. Pinayalan rami niya. Hanto niabot ang time igsoon nga na yuta, nakapalitag yuta nga basta naagi prepare po ni Lord nga sibo na po sa ato ang jutayng bandi, di ba? So naigo na siya igsoon, barato ra tanan unya dayon nagsunod-sunod na nay mga tao nga gigamit si Lord. Ginagmay haligi sa minto hantud gamay pa kay nimong simbahan, hantud ngadto igsoon naganam kadako igsoon, hantud gitrasis na siya diha, hantod nag-provide ang Ginoo mga members sa church nga mga contractor, mga panday. Hantod karon nagkaanam kadako gi-tiles tanan, hantod nakatukod tagbalay diri ka galingon igsoon. Unya basta tanan daghan igsoon nya nakapalita ng inutang man na sa igsoon, pero affordable ra kayo, wa man ta nagkulang, no? Pag-advance galita pirmi ka ng bawbao na to, mahal man na pod, no? Pero grasya sa Ginoo advance ta kanunay yung magbayad, matingata bitaw niya wa mi trabaho, wa mi negosyo. Ang asawa ning undang nagibiyaan niya ang 30,000 kapin sa Hong Kong. Nag full time kaya mong gihagit ang Ginoo. Lord, pamatud ang imong pulong nga ikaw nga among magbalantay, walay magkulang kanimo. Walay magkulang, it means among panginahanglan tagbuo nimo. Ug ningon ka Ginoo sa Mateo 6:33 kung unahon kanamo ang imong pagkamat ug ang imong pagkamatarong ang among calling tanan imong idugang rang tanan bisag di mi mangayo. Gipamatud-an sa Ginoo. Amen. Nay panahon igsoon nga ang mga tao murag daog-daogon ta nila. Yaga-yagaan ta, tamak-tamakan nila tong dungog igsoon. Apan moabot sa ng panahon nga pakit-o na sila kung unsaon ta pag-bless ni Lord, unsaon ta pag-promote ni Lord, unsaon ta igsoon pagpataas sa Ginoo. Amen. Ana na igsoon. Unang ayaw mo katingala. Kay naday panahon nga itugot jud sa Ginoo nga payatak-yatakan ta, ayaw sukol, ayaw ipaadto barangay. No, nadyo time na payatak-yatakan ka. Apan kanang mga tao nga nagyatak-yatak sa imong dungog, pakit-o na niya kung unsaon ka pag-bless, pagpataas, pagpauswag sa Ginoo. Ningo na mga nagyatak mauning. Ako ra maning kabuangan sa una, ako ra maning mauna ni siya ron nga sa una, yamukmok naman na karon. Saon taman si Lord. Igsoon, muagit ang tanan ani. Sa tanang nagtanaw karon, ning sunod ka sa Ginoo, nagministry ka, nagpagamit ka sa Ginoo. Muagi kita ni way sayon. Amen. Walay sayon. Apan sa dihang muagwanta lang ta mulahutay uban sa grasya sa Ginoo. Mao ni man walay unos nga gipasagdan ta sa Ginoo. Tanang unos nga atong masugatan, kasama natin ang Diyos Emmanuel, God is with us. Kontrolado na niya. Murag si Pedro, na tayo maunlod ka, o mangay kag tabangan na po kasi kontrolado ang tanan. Wala niya itugot ang unos aron malunod ta, kung dili aron mulimpyo na nato. Inigawas na to anang tanan, mas effective ta, mas maalamon ta, mas na-reshape ang atong karakter. Amen? Kaya diha man ma-build up atong karakter sa unos. Diha ta makakatuon pagpaubos, pagantos, tanan. Diha. Mao na benepisyo sa unos igsoon. Manang ayaw pag-ampo nga mawa na kay naay mga unos igsoon gitugot sa Ginoo. Padalahan gyud tag unos. Mao man na. Sama sa giingon ni David. Apan nakalami igsoon sa katapusan sa giingon ni David. Apan karon gidala mo kami sa dapit nga luwas sa kakuyaw. Naay a place of breakthrough, a place of miracle, a place of blessing or a promised land nga giandam ni Lord kanato. Apan moagi sa atong mga wilderness nato. Muagi tag kalisod, muagi tag nga tayo mga babalaka, ta maginuktok, ta maglibog, ta unsay itong buhaton, apan ang tanan kontrolado sa Ginoo. Di po nang tugot ang Ginoo nga pakawawan ta. Nga kanap bitaw maawaw kita mahaya nga hantod. Mawa na lang kita tungod sa kauwaw bitaw no. Ang tanan gihanay ra na, ang tanan limitado.
Ang tanan kontrolado sa Ginoo. Walay unos nga yang gitugot nga malunod ta, kung dili malimpyo ta. Amen. Ingana na igsoon, and again, in our every battles, struggles, in every storms, wala ka maginusara ng Ginoo, nag-uban ka nato. Usahay lang malipat ka, ma-out of sight si Lord nimo, or ma-out of focus ka. Kaya nasubra ra ka, nalipat, bitaw nagsigig tutok sa unos mo, kauban mo ka na mo, Lord. Sa ilo ako Ginoo, naa si Lord. Ang tanan na ipagtugot niya. Ang tanan gitugot, gituyo, ginaniya. Apan, after all, ang tanan, mahuman ra na, mulurang ra, unya dalhon ka sa dapit nga imuhang gipangita. Dalhon ka sa dapit nga adunay kalinaw, kalipay, adunay panalangin, dalhon ka sa katubagan sa imong pag-ampo. Amen. So kung nagtanaw ka karon kung naa kay mga unos kay bawo kang matinud-anon ka sa Ginoo. Aside gawas anang kuana kanang anang nakikita og consequence kay lahi man na. Dapat kabalutan mo distinguish igsoon kung unsay consequence o unsay pagsulay. Kanang nayo yes pagsulay. Kay dili tanan pagsulay ang uban resulta sa tong desisyon kay gahi tag ulo usahay. No ni resulta lang na pero najoy ikaw mismo kabalo kay igsoon kay najoy mga panahon nga kabalo ka nga ang imong gibuhat para mahimaya ang Ginoo, matinud-anon lang ka sa Ginoo, nagsunod ra ka sa ipabuhat sa Ginoo apan ngano man ning dagkuha man ning mga problema ang Ginoo na nagpadala. Apan muundang ra na. Apan inighuman na igsoon. Antos lang pailob lang. After anang tanan adunay pinasahi igsoon nga ipasinati si Lord nimo. Amen. Dalhon ka sa dapit, diin malipayon ka. Dinwa na mga luha, og nabay mga luha na sa kalipay. Dalhon ka sa dapit, makatukod ra kag balay, makatukod kag simbahan, makasakyanan ra ka or unsa diha. Ang imong mga prayers matubag anang dapita. Inighuman anang tanan. So kung kamo karon nagtan-aw, naa pa mo karon sa seasons of testing, challenges, mga pag-antos ng mga bugat kay nga mga pas-ani mo nga karon gitak-gitakan, gitamak-tamakan pa ka. Then praise God for that. No? Dapat makakat-on ta pagdaig sa Ginoo taliwala sa mga unos. Dapat kontento ta og kamao ta mo pasalamat sa Ginoo. Just ayaw pag-question ni Lord kay ang tanan Ginoo may pakana ana. Apan moabot ang appointed time nga mohunong na. Ug adto ka dalhon sa dapit di ang imong pangandoy matuman. Nga imong makita imong pamilya kaliwat kadugo nga maluwas. Imong makita imong bana nga magdanag Biblia dili na butilyas tanduay ang dalhon. Imong makita imong mga anak nga wala na nagubog-hubog, nagadik-adik ug nangalagad na nagpagamit sa Ginoo. Mao nay a place of rest, a place of comfort, of course blessing, breakthrough, miracle, a promised land for you. Basta mo antos lang ta pero mo give up ka. Kay nguban di man kagwanta, mangluod man. Mo give up ka. Muundang ka wala di lang sa nimo maangkon tong dapit nga gitagana sa Ginoo. Igsoon according to Solomon. Si Solomon anak ng David, ang nagsultian ni si David. Ingon si Solomon, a righteous person may fall 7 times. But every time nga mabagsak siya, he or she will rise up. Amen. Nay times igsoon nga dagko kay unos madagma ka, bangon, buhi pa man ka. Ang uban madagma mo balik na lang. Undang na koy kapuyay ngani kapoy na laay buringa na ni pagpangalaga sige. No. Bangon. Nagi na mga unos nga gidesign si Lord. Di kalikayan nga madala ka kay tao ra man ta madagma ka bangon padayon. Padayon og sungsong sa unos. Kay mao ni timan igsoon. Where God leads us. Okay? Where God leads us or this ataas sa dadalon sa Ginoo, mag-uban po na iyang grasya. Amen. Ay lag abusari kay madisgrasya ta. Nay time nga wa nimo tuyuwa kay nabugatan kag maayo. Na down ka agay. Nasipyat ko ginawa ko kag wantas kung pagbati kay ngana bitaw nadala ka tao ra man ta. Bangon. Amen. Bangon. Padayon abante. Kay ang unos mulurang ra ni. Ako mismo igsoon. Karon igsoon grabe ang mga panalangin grasya sa Ginoo. Actually katong pagadto na Cebu last time during the convention sa Pisigami. Ako ron dato magsulo in Lord, ning mata ko pagkabuntag. Nya mao na to ang date adlaw nga mobiyahe na ko to Cebu. Lord, laya ni Ginoo mo tambong ko convention, nya first time pa ni nako mo tambong ani mo join. Isip na ako sa Pisigami nya.
ako ra usa Ginoo, way mag-arrange sa akong isulob, sa akong pulo. Unya, wa ko maanad niya, way mo palit og sudan, mo prepare og pagkaon ako ra Ginoo, maginuktok ko sa hotel. Ana bitaw. O Lord, buntag man ko nagampo. Unya pa man kung hapon mo larga. Nanghangyo ko sa Ginoo, Lord, gusto nda ko nga magbuwan akong asawa o akong anak kay kuan po Lord kanang bakasyon ba niya. Gusto ko nga ako modala sa akong anak sa Cebu kay about busy ra kay sa ministry kanang adto po may ba mo gawasan mi diri sa Bohol ba. Sige mi puyo aning Bohol ana. So mao to mga igsoon, wala hantod. Pag-abot og alas 9 na gigamit ang Ginoo igsoon. Gitagaan mi og gipadalhan mi og 5,000. Gigamit ang Ginoo igsoon. Usara sad na sa ato ang mga suking tig paminaw diri igsoon nga mga na blessed sa ato ang gihimo diri igsoon, na bless. So usa sa magsigig prayer request no. So gi-bless sa Ginoo, itubag sa Ginoo yung mga prayer niya. Mao to igsoon nga nalahos gid no. Gamit sa Ginoo 5,000 so okay na ni. Na may hotel okay na ni. Pamiliti, palit-palit pa dito sa may mga kuan, allowance ba. So, grabe igsoon. Nami mga bayronon. Actually, igsoon, kami, daghan may bayronon diha. Nami Judith, kami nasa. Bayronon na mo babao, aircon, dagko kayo mga. Kurente na mo, dagko kami kurente diri igsoon kay. Yes, igsoon sa church. Yes, daghan tag members, pero kinsa ra man ni sila, no? According to Iker Ministry, ang atong members is the poorest of the poor. Walay mga klarong pangita, walay dili stable. No? So, dili mga professionals, no? So, di kalikayan, ano? Na mga bayronon, tubig, tanan. Mga, basta daghan, pero matingala mi kay tanan, tagbuon, maging sa Ginoo, internet, tanan. Grabe, so, wala nagkulang. So, ako nakaingon, grabe. Sa una, gipit kay mi. Karon igsoon, matinga ka, daghan na kayo. Pastor, unsay GCash nimo, pastor, unsay bank account nimo. What? Wala jud ko na familiar o kaila nila, pero gigamit sila sa Ginoo ngano man. Kami ako niagi sa miya ning giingon ni David, grabing kalisod, grabe. Aban karon gidala mi sa dapit na nga layo sa kakuyaw. So ang tanan mo lurang raigson. As long as kabalo ka nga nagsubay lang ka karon sa kabubuton sa Ginoo, naglakaw lang ka nga mao'y calling gipabuhat ni Lord nimo. Padayon diha. Padayon paglakaw diha sa sugo sa Ginoo nimo. Sa ministry, paggamit sa Ginoo matinud-anon. Kay ang Ginoo di ginamo pasagad na to. Amen. Ako na ning balik-balik. God will never bring us or place us in a situation and then after that He abandoned us. Pasagdan ra no. Bisag unsa na ka ngit-ngit nga dapit nga dalhon kas Ginoo nga wala na kay makita siyang imong kahayag. I mean is dalhon gali ka sa dapit sa Ginoo nga dalhon gali ka Lord sa dapit nga lisod kayo nga naglibog ka. Nag-uban siya nimo diha. Ako ni balikon sa katong unos, di ba? Ako nga tinunan. Iya man tong gida sa kayan. Di ba? Gida niya sa kayan. Pero kabalo na siya nga nay unos sa unahan. Pero iya bang giblaan? Iya bang ignan kamura mo sunod kuno. Na siya dito sa kauban nila dito sa sakayan. The same as si Lord never mo dala na to sa lisod nga sitwasyon nga mag-inusara ta. Ubanan ta sa iyang grasya ug sa iyang presensya. Amen. So again, moagi gyud tanan ni Igsoon mga times nga itugot sa Ginoo nga daog-daogon ta, yatak-yatakan, tamang-tamangkan, na daghang mga itugot sa Ginoo apan iniguman ning tanan. Nay katapusan siya okay? Akong basaho no. Gipayatak-yatakan mo kami sa among mga kaaway ug niagi kami sa kalayo ug lunok apan karon, okay? Gidala mo kami sa dapit nga luwas. Luwas sa unsa? Sa kakuyaw. Nga di na ka mag-struggle, di na ka maratol, kay nga naman, tanan ni mong panginanglan, gitagbo or tagbuon sa Ginoo. Ana kanindot igsoon ni mga lagad sa Ginoo. It means igsoon mao ni. Ang mensahe na to karong kabuntagon nga. Kaning pagtubag sa tawag sa Ginoo, kaning pagpangalagad sa Ginoo, kaning pagpagamit sa Ginoo, kanang mag-ministry. Muagi kita tanan ani. Walay sayon. Tanan muagi struggle nga grabe nga kusuk-kusuhon tag maayo. Yaga-yagaan, tamak-tamakan, kaminusan, tag maayo. Muagi. Timan ini nga word muagi. Meaning, muagi. Labyan na rin nato na. Naanay katapusan. Apan muabot sa ng panahon nga dalho na puntas Ginoo sa gitawag og blessed life sa dapit nga
layo sa kakuyaw, sa promised land. Dalhon tas Ginoo sa katubagan sa atong pag-ampo. Amen? So again, to all the viewers right now, kung karon naamo sa season ani, kung naamo ning kalisod, ng grabing kawaladon, mga struggle, kupot lang sa Ginoo. Ayaw buhi, ayaw biya, ayaw balik sa agi padayon. Kay na ang Ginoo, di mo pumutugot ang Ginoo og mga testing nga di na to makaya. Walay testing nga ikapahamak na to. Kanang tanan si Lord magud kaila nimo. Kung nagtanaw mo karon diri nga para nimo bugat kay mong nasinati. Tungod na kay si Lord kabalo nga strong ka. Kabalo si Lord nga matured na ka sa imong faith. Matured na ka spiritually. That is why gipadalahan ka sa Ginoo og dagkong unos. Kabalo si Lord kay wala siya itugot na cross nga di nimo mapas-an nga malata ka. Makaya gyud na nimo. Salig lang sa Ginoo. Amen. Mao na giingon ni Paul nga I can do all things through Christ who gives me strength. Amen. Salig lang sa Ginoo. Pagunit sa Ginoo. Ang tanan mo lurang ra sa luyo sa mga unos na ay panalangin mo banos. Basta ayaw lang mo give up, ay balik, no turning back. Amen. Timan isa nag-ingon sa anak ni David, igsoon kay si David may nagsultian eh. Ingon niya anak, ang malamon, ang righteous. Ang righteous. Madagma man apan mo bangon. Kung na may times nga madagma ka bangon, buhi pa man ta. Every time nga mabagsak ta, basta buhi pagalitan nay paglaom. Nay chance. Our God is the God of chances. Madagma ta kay usay di ka kakontrol sa imong pagbati. Bangon padayon. Amen. Kay kinahanglan kita mo antos gid no. Moagi tag pag-antos. Aron pohon mahimo tang santos. Amen. No? Ana gina siya. Basta maunit man iigsoon, there are seasons for everything. Mao pa na imong seasons karon, apan naa gyud season nga mahawas ka sa kalisod, mahawas ka sa unsa man diha nga tanang problema. Nay season nga layo ka sa kakuyaw, season igsuon nga puno sa panalangin grasya, season nga maluwas ay imong tibuok pamilya, nay season nang imong pag-ampo tanan matubag. Pailob lang. Nay panahon sa tanang butang. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you for your word this morning. Salamat sa imong mensahe. A word of comfort. Imo mingi painumduman nga. Ang tanan yun nga nagpagamit nimo, tanan nga ning sunod nimo, tanan nga nangalagad nimo, tanan nga naay ministry. Intentionally ikaw gid Ginoo mohatag og kagulanan. Ikaw mismo usay mo padala ka Ginoo og mga unos nga dagko kaayo. Usay ang mga kaaway na mo, tugutan ni mo nga yatak-yatakan mi, according to your word. Apan, di mi angay mabalaka, kay ang tanan kontrolado ni mo. Ang tanan sad limitado, walay unos nga imong gitugot. The storms nga imong gitugot it is not meant to destroy us, but to transform us or to cleanse us, Lord God. So Lord, salamat. Kung namin nagtanaw karon Ginoo nga, karon Ginoo, grabe ang iyang mga unos Ginoo. Padayon ka pagpabati sa imong presensya nga naguban ka kaniya. Ug ang paglaom kanunay ibutang sa iyang kasing-kasing Ginoo ang tanan mulurang ra ni. Ug ipahibalo Ginoo ipabati nga we are in the right track. Kay naa mi ani. Apan moabot ang panahon nga imo ming i-rescue hawason gikan sa tanan kalisdanan unos. Ug dalhon minimo sa dapit nga puno sa kalipay kalinaw, puno sa panalangin. The promised land nga imong giandam sa matag usa ka namo. Salamat Lord, I pray nga kaning mensahe may hinungdan Ginoo nga magpadayon gud mi Ginoo. Maghatag na mong motivation nga magpadayon pag move forward para sa kahimayaan nimo Lord God. Lord God, wala mi mahimo kung wala ikaw, so tabangi mi Ginoo. Grasya ra gyud tanan nimo Ginoo. And Lord God, I pray also nga kani nga message Ginoo magkapahimo namong mabungahon. Kay amo maning i-apply sa among kinabuhi. Holy Spirit, salamat kayo. Father God, thank you for your word. And thank you for your holy presence nga mong nabati karon. And right now, I continue to pray to all of the followers, listeners, viewers, bisan pa man, ang mag-replay ani unya, Ginoo. Ako nag-aampo nga ikaw padayon paghatag nila dugang kusog, dugang pailog. I speak blessing for them right now in Jesus' name. I speak prosperity. I speak financial breakthrough sa mga unstable karon sa financial Ginoo nila, o sa mga naiutang Ginoo, I speak financial breakthrough in Jesus' name.
And I speak salvation to their whole family sa tanan nga nagampog kaluwasan in Jesus name. And I speak favor, Lord God, sa mga nanginanglan og trabaho, Ginoo, pabor nga makabatog trabaho na mga negosyo, Ginoo. Ako nag-deklarar, Ginoo, kauswagan sa pangalan ni Jesus, himuha lang silang matinud-ano niyo. Sa tanan nga mga OFW, I speak favor sa ilang mga amo, promotion, pabor, tanang buhat sa ilang kamot, imong panalanginan, Ginoo, in Jesus name. And sa tanan, Ginoo, karon nga naay mga balatian physically, I declare healing in the mighty name of Jesus Christ. Pinagi sa labod ni Kristo na nga ayo tanang masakiton in Jesus mighty name. And of course, healing in sa emotion, inner wounds. I declare inner healing in Jesus name. Tanan-tanan, I speak deliverance sa tanan nga mga gapos karon. Sa tanang mga gapos ni Satanas, mga any addiction, I speak deliverance in Jesus name. Na ikagawasan og sa tanan nga mga backslide, I declare more. I speak faith and of course hope. I speak hope. Kay kasagaran, Ginoo, sa mga nabackslide, murag nawa na ilang paglaom, but I speak hope right now in Jesus name, nga ma-restore ang ilang first love in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord God. I speak miracle, tanan, Ginoo, tanang nagtanaw, karon unsa man ang milagro, ng ilang gusto, I declare imo nang i-grant, Lord God, because you're the same yesterday, today, and forever. And even at this very moment, you can do miracles this time, as long as we have faith in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Salamat kaayo. And this time, among dawato ng milagro ang panalangin gikan kanimo. Dawato namo ni uban sa pagtuo. Amo kining gipangayo, Ginoo, gipasalamatan daan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise be to God. Salamat sa Ginoo. That's all for this morning. Shout out Mami Beth. Mami Beth Ngudo. Good morning, Pastor Jim. Sobrang na-bless ko sa pulong sa Diyos. Unsa imong GCash number, dili na ako pwede ihatag diri igsoon. So ngani jud ko actually daghan na ngayon ako GCash diri sa comments, di na ako pwede ihatag, no? Sa inbox ra, no? Kay ana man ano. So mabitaw na dili sad ko mangayog mga stars na naman joy mo hatag. So thank you. I appreciate it. Salamat, God bless you, Mami Beth Ngudo. IPM rati ka, try ko og message nimo after this, no? So God bless you more. Okay, so wala ko na ngayo, no? Mabitaw mo kuan sa ko usahay para nako wa ko mo naway sa uban. I respect all pastors, all ministers, but kana bitang uban nga iplastar gyud nila nga ni humagwali nila, moingon sila mao din ni akong GCash na bless ano. So dili sad ko nga na kanilahi man kanang tugutan bitaw nimo sila. No, tugutan nimo sila, na bless sila nimo din ang Ginoo ray mo hikap nila ngana, no. So di ko ako asa ni di ko muangay anang gumagwali mo ingon bitaw nga mao na ni. So kung gusto mo mukuan mao din ni akong GCash, no, di ko muangay na mura tag makililimos na. Ako ang Ginoo gamhanan para nako, no. Mao ni akong prinsipyo, ang Ginoo gamhanan milagroso og siya nay muhikap sa mga na bless. Ana ra na siya, no. God bless. Okay, so that's all for this morning. Akong ibalik ang himaya og dungog sa atong buhi nga Diyos, so on. And then I just want to encourage everyone to share our live, and then to subscribe sa atong YouTube channel kay mawala ra man ning live na to in 30 days. So after this ako ni siyang i-download, ako i-upload sa atong YouTube channel. Thank you kayo mga subscribers, star senders. Thank you tanan, listeners, tanan mga OFW. God bless everyone. I pray nga today is gonna be a blessed day, a fruitful day. Dili ron matapos ron adlaw nga dita panalanginan sa Ginoo. Again, shout out PC, Gami, Luzon, Visayas, and Mindanao. See you next time mga kaigsonan. And ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless everyone.